Land Transportation Office ni abiso sa mga vehicle owners sa deadline sa pagkuha sa bagong mga plaka. Sila Kapuyan sa detalye. Land Transportation Office ni pahibaw nga sugod karong Oktubre 16, hugot nang ipatuman ang no registration no run policy sa tanang bag-ong na rehistro nga mga sakyanan nga walay plaka. Si LTO Central Visayas Director Arnel Tansinco nibutyag nga labing minus 20% pa lang sa kinatibuk-ang 14,983 ka mga license plates sa mga sakyanan og 26,000 sa mga motorsiklo ang naapod-apod ngadto sa mga dealers. Matod ni Tansinco nga ang mga dealers na mo'y muhatag ngadto sa mga tag-iya ug kini na usab ang mutaod sa bag-ong mga plaka sa mga sakyanan ug motorsiklo. Sigon ni Tansinco nga sugod karong Oktubre 16, magsugod na sila og pagpamara og mga sakyanan ug motorsiklo nga way mga plaka ug sa higayon makita nga wa kini makarehistro, pamultahon ang tag-iya base sa nalatid sa Joint Administrative Order 2014-01. Kini si Lea Kapuyan alang sa Sunstar Pilipinas.